Hello guys, maayong hapon and welcome to my channel. For today's vlog guys, magkuan ko sa upo ni Inday si Idre Loe kay guys daraon. Nayayay gisipon, giubuwa pa naulian. Ako ang gitrapuan kay tulo-tulo ang sipon. Kanya ako pong kuanan ang iyong popo aning. Wala. Ako ang kuanan ang popo ni Inday. Ang sigigan. Magpastukan. Ang lakaw mi guys, kay magbayad mi sa tubig. Inday. Irisan. Amiga, day. Amiga, hi. Ano tanawa, los? Ha, ganina radi ay? Aw, ako kabantay. Hi, aman, miga. Wala, miga? Aman. Ah, dito? Ah, tago para na kadula. Ha? Adto ka school? Day? Hi guys, hindi na lang ako nakuan guys kay nakaw sa amin guys. Search. Ilabay na lang po nila ko dahil ang popo kay para kuan. Ang buto nga gihatag ni nanay wa pa nakaon. Nya na lang nakaon na. Or ugma kay naman banana ay. Naay mo kuan. Naay mo buak. Ah? 15 days. 15 kata 15 na tong 10,000. May overtime pa no? Muadto na mi guys. Si banana guys. Mulakaw na mi guys. Magbayad may og tubig guys. Di tatapuan naman siya kulit pa. Man na. Loy kayo. Bitan pa lang naman niya. Kulit. Tere. Among lugar ko. Sagpot na kaayo. Guys. Mangga doon. Ano yung mangga dito guys? So, dagko yung mangga guys. Oh. Dire ko tikwaanan o kuan guys. Bayabas o sabana. Wala na ko nalantaw ang resort. Paubos nami sa mo ang gipuy-an. Mo kay pagmata na mo guys. Oh, ako nakamata ko na kay akong mga dugi kay sa baan kay sa bakal kay manungtong sa tugahan. Dalan ka. Ito ba sa dalan? Awat at bulan. Anak ko sana. Anak ko na pwede na yan. Kasi yung pag-iapon niya gano'n. Suyupon oy. Samot ang mainitan ni gani na nasa landong. Dili ra ba ay ni ma-edit di ay.
kuan cellphone. Kay wala pa'y kakat. Ginalan gini siya ikuan guys. I-continue kay dili man ni siya ma-edit kay walay kat-kat nawala ang kat-kat diri. Kumano pa ito na sa kuliga. Kapay ito kuwan tambal hindi pinisilin ha? Ha? Kuliga pa ito tambal ba? Oh. Sinala sila niya ka. Dari? Oo. Nga, sa may ngalan ato? Pero... dito na lang ako. Naanami sa highway. Narao. Kita mo katadaan sa gawas alas 2. Tres naman. For 947. Panag ka o nira? Nya na lang ay. Kung lawas mo lang, hindi gitawag na antay. 947. Ato kay 547. That's na may kwento katong palitan bayaranan og kanang tuan ato tubig. Dagan tikunga ang mangga. Ting mangga day karon guys. O di ay. Dagan naglamisa o dagan namang nakadumdum diha. Kwenta makakaon na ka with lechon na. Oh, di ba? Lechon kawali. Ate ko dito natin kasyon kita. Gani. Lechon kawali ka. Layo-layo pa ko eh, guys. So, 5-2 basta din. 5-2. Quick tanking. Mingaw-mingaw karon dili kayo busy ang dalan guys. Kay wala may klase. Aw, ada no? Oo. Wala pa ni mag-busy mga alas 5 guys. Uli naman mga estudyante dahil uban estudyante sa Tari. elementary ting uli na karon. Isa na nang ka lingin lagi upuan sutok yan. Anak nilos. Ha? Kawan sa pilot na eskwela. Oy.
is loving